sa Downy. Bag-o gikan sa Downy, best ever Downy Garden Bloom. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dunduyano Sr. alias Belidas ang atong pizza karon. Pizza 29 sa bulan sa Abril tuig 2018. Okay? Laing pag ingon nato, no? Kaya natong tanan karon nga naminaw, maayong adlaw sa Ginoo kaya natong tanan. Naaman mo diha naminaw sa radio, sa internet. Dili gyud nato kalimtan karon, no? Adlaw sa Ginoo nga mosimba gyud ta. Gi-require ta, gimandahan gyud ta sa atong pagtuo nga ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagkabanhaw, nato mga Kristohanon, mao gini atong handumon nga adlaw. Ang adlaw sa Ginoo. Although, sa atong pagtuon, kanang adlaw sa Ginoo, adunay pagtumbok ni ana sa tutulo, no? Dili lang pod kay kining adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Sa daang kasabutan, ang Lord's Day nga naila kanang 7th day of the week, no? O adlawng Saturday, no? Adlawng igpapahulay sa mga Hudeo. Mao na. Pero sa bag-ong kasabutan kung atong tun-an pag-ayo, ang adlaw sa Ginoo dili na ang 7th day of the week. Katong 7th day of the week, usa sa hinungdan ngano nga halandumong adlaw to, no, sa daang kasabutan, tungod kay gituhuan nga mao manggod ng adlaw ang gitawag na tog Liberation Day sa mga Hudeo. Kay natunong man tog Sabado o 7th day of the week, Saturday, ang ilang Exodus. Sa Deuteronomio 5:15 mo bitaw diha nga pahandumon ang maong adlaw. So diha natunong yang kanang usa sa moral essence of the law, kanang mugahin jud tag adlaw diha sa usa ka semana alang sa Dios. Ang moral essence ba kanang adlaw sa pagsimba. Tanang adlaw iya manoon sa Dios, pero nagyud tay special nga adlaw igahin alang kaniya. Ang Sabat mo, adlawng igpapahulay. So mo to ang halandumong adlaw, Saturday. Ang unang adlaw sa trabaho gitunong gyud og kanang unang adlaw sa semana na to nga Domingo. Aron nga ang ikapito mo gyud na 7th day of the week, Saturday. Pero sa bag-ong kasabutan, ang halandumong adlaw dili na tong adlaw sa paghigawas sa mga Ehiptohanon. Nga natunong og 7th day of the week. Ang halandumong adlaw nato mga Kristohanon, ang adlaw na sa pagkabanhaw. Si Pablo, nahinumduman nato sa Book of Corinthians, nga nag-ingon siya, kung wala mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. So, kawang ang atong pagtuo kay dili man maprubahan. Di ba? Nya na prove man gyud nga tinuod yun, wa gyud duda ang Kristohanong pagtuo tungod kay na tinuod man gyud tong giingon sa atong Ginoo katong sawa pa siya mamatay, pahibalo naman niya nga mao na mahitabo niya. Mamatay dayon mabanhaw siya.
So natuman nya nganong gitunong man gyud og unang adlaw semana. Domingo, di ba? Naiuban ilang compute ang ilang kanang gitawag og private interpretation. Maingon ko nganong private kay kung anhi ko tas Biblia, ang dapat sundo nato nga interpretation kanang authoritative interpretation, dili private, no? Kay nasa Roma 10:15 ingon si Paul San Pablo, ingon siya nga unsaon man nimo pagwali, unsaon man nimo pag-preach kung wala ka gipadala o gisent. Ambot pasabot ana, unsaon nimo pag-preach kung wala ka gi-authorize. Nagiyon sa man pag-authorize ni Jesus ang mga apostoles, direktamente gyud iyang gipili, di ba? Dayon, giyon sa man pod pag-authorize sa mga apostoles sa ilang mga successor, mga sumusunod through ordination kanang laying of hands. Unya ang gingharian ni Kristo victorious man, mapadayonon man, Mateo 28:19-20 sa Daniel 2:44, gingharian man ni nga dili na malumpag. Therefore, kanang paghatag og authority, pinagig ordination, laying of hands, dili na maputol. Dili na maputol. So, og ato lang nang nakita na kanang paghatag og authority nga na connect na sumpay gid sa mga apostol through, no, ang diya sa ato mga obispong Katoliko. So naa nila ang authority. Una, mga apostol. So noon sa tema nato sa adlawng igpapahulay, very para nako lisod-lisod ning topic, no? Kung dili nato ba masayran ang kinatibuk-an gyud. Kay para nako dili igo ang Bible lang. Dili igo ang Bible lang. Sa istorya ani nganong na Domingo na. Kay ang mga Seventh-day Adventist na itong mga igsuon, no, para nako, no? To parang dili ko ma-charge og error in judgment, no, sa moral philosophy, no. Ingnon lang yun ako nga kung nasipyat man ang mga Seventh-day Adventist, akong gipugos ang akong unahuna nga honest mistake lang. Error in judgment kung moingon ko nga gituyo nila og sayop, no. So mao ra gyud lang pagsabot nga para nila ang Sabat kinahanglan 7th day of the week ra gyud na, no. Pero kung sa ato bitawng tema dili man na 7th day of the week. Ang Sabat yun, kung atong sabton yun ang sugo das Bible, ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Not necessarily nga 7th day of the week. Kaya ang balaod, wa man gyud magsitar diha kung sang adlaw ng sugot tag trabaho. Higo ra man gaingon. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pa hulay. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pa hulay. Wala ka bantay ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga sa ilang interpretation na usob dayon nila ang lagda sa adlawng igpapahulay. Actually, dili man Katoliko may gausob sa doktrina sa adlawng igpapahulay. Kung atog yun ang sabton ng balaod, kay ang pagsabot sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist, kanang Sabat, ikapito ka adlaw semana gyud Saturday, dili man na mo yung nakasuwat sa Biblia. Di ba? Ang giingon sa Biblia, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala giingon diha ikapito ka adlaw semana. Noon hinumdum ko sa debate namo sa akong higalang Adventist evangelist. Naa siya translation, naa siya hubad sa Biblia nga gibutang gyud dito ng 7th day of the week, Saturday. Pero ni response ko nga paraphrasing man na imong hubad, no? Paraphrasing kay kanang 7th day of the week nahimo man gyud ng adlong igpapahulay sa mga Hudiyo. So mo na gibutang diha pero dili na mao gyud original nga kasuwat dito sa Hebrew.
Sa Hebro, kung dagan ta sa literal translation, giingon ra gyud dito, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. So dili siya specific. Na manggali ko gikutlo pod nga Jewish Encyclopedia. Ang kanang ikapito diha wala na magtumbok gyud og piho gyud nga adlaw diha semana. Oh. Nalimot ko unsa to nga page sa Jewish Encyclopedia. Kaya kanang ikapito, giingon lang nga ikapito na human sa unom ka adlawng trabaho. Not necessarily 7th day of the week. Di ba? So, ang Sabat, ang insakto yung pagtulunan sa Sabat, mahimong bisag asa na siya matunong diya sa semana. Kaya nagdepende man ang siyang adlaw at musugod og trabaho. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Now, well, nganong 7th day of the week, Saturday ang igpapahulay sa mga Hudiyo, kaya ang ilang unang adlaw sa trabaho, kanamang unang adlaw po sa simana na to. Oh. Unang adlaw simana nga Domingo. Oh. So, ilang 7th day, maog yun ang Saturday. Huwag tilali sana. Oh, di ba? Unya, sa New Covenant God, timan ana to, ug mao ni murag na miss gyud sa mga Seventh-day Adventist mo nang they falsely accuse Catholics nga nag-violate kuno sa Sabat. No. Under the New Covenant, timan ana to nga ang simbahan pinanguluhan sa mga apostoles, no, na ay authority nga kanang authority ni Jesus Christ, kanang binding and loosing, pagdili og pagtugot, no. Mateo 18:18. Unya si Kristo timan ana to Lord of the Sabbath. So moingon tag Lord of the Sabbath, siya magbuot unsay buhaton anang adlaw igpapahulay. Di ba? Unya kanang iyang authority iya po nang gihatag una gyud, gilitok ngadto sa iyang biker si Saint Peter, no. Mateo 16:19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kingherian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot. Di ba? Gahuman na ni Kristo nganong iya man gitugyan ni Pedro. Ug unya kay wa man mag-inusara si Pedro sa pagmando, naaman si kauban mga apostol. Mura man nag Supreme Court nga naay Chief Justice, din na po yung mga justices na inumdum lang ko atong sa judges ba? Book of Judges ba to? Maghuhukom nga. Si Joshua ba tong nagreklamo? Kaya siya man tong nasunod ba to ni Moses kung ako malimot? No? Yung bagulbol ba to si Joshua o nagreklamo ba to? No? Hindi ko sigurado. Basta ay nani. Nga, sa man nga maugtas man ko ni, paraphrase lang na ko ha. Nga, ako ra? Ako rin mangulo aning katawhan sa Diyos nga kadaghan ra ba ni Israelitas. Maugtas mong kuha ni. Munang gitagaan siya mga kauban. Mga kauban. Mauna nga si Pedro mo gibinlan ni Kristo nga magmando kung wala siya diri sa kalibutan, pero sa mayor kung wala diyang mayor ang vice, automatic mo take over. Di ba? Gipili ni Kristo si Pedro. O niya, kibalo man gyud si Kristo nga mudako gining simbahan na maugtas pod taon si Pedro. Wa siya kauban, o nagitagaan siya kauban. Muna mga apostol mo nang kanang gahom gipaklaro po na nga naa gyud na sa College of the Apostles. Nga karon gitawag nitong College of the Cardinals. Yeah. Una apostoles mo gyud tong unang mga obispo. So, mao na sa mga apostoles pinanguluhan ni Pedro. Hinugpong gyud nga paghatag ni anang authority binding and loosing nasa Mateo 18:18. Katong ningon ni Kristo, ihatag ko wala daytong ihatag kay katong Yahweh gisingle out paghatag ato authority man to ni Jesus Christ. Si Peter naman gitagaan si Yahweh katong authority ni Jesus, no? Di ba? Pero kanang authority sa pagdili og pagtugot gi-extend na sa tibuok gyud College of kanang gitawag na the Apostles. Na Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Oh, di ba?
Hinoon sa panahon sa mga apostoles, dili pa gyud ingon insigida hingpit nga giusob na nila. Gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Wa na usab din kay bag-o sa transition time between Christianity o Jewish religion. Dili man na automatic nga og unsay gisugdan nila o giunhan gatong Judaism nga automatic pag-abot sa pagsugod yun sa Christianity mausob dayon tanan. Dili man mausob dayon tanan, hinahinay man na dunay gradual changes. Kana galing sa transition time nagkasungi pagali hapit mo to para nako. Nagkasuka ni Pablo si Pedro agi atong strategy niya pag alam-alam sa mga Hudiyo. Nga dunay sakto ra nga gibuhat si Pedro, kay doon na revelation ang Dios nga pwede na lagi makighugoy-hugoy sa mga hintil kay sa daan nga kubinan di man na pwede. Di man na magduol ng kanang Hudiyo o hintil kay ang concept sa daang kasabutan ang gingharian sa Dios para ra mas mga Hudiyo may labot hintil, di ba? Pero sa pagsugod sa New Covenant, pagsugod-sugod na revelation ang Dios ngadto ni Peter nga dili na mahuwa panglangkob na ang New Covenant. Di lang kay mga Hudiyo, ato pa universal o Catholic. Panglangkob na dili kay mga Hudiyo lang. Mao tong gisugdan na pag-ugoy-hugoy ni Pedro ang mga hintil. Pero naa siyang unahon na katong pag-abot aning grupos mga Hudiyo nga uban nila na nadana gyud sa Christianity sa tuba bag-o pa nga nag-convert sa Christianity. Pero wala pa sila kasabot gyud sa kinatibuk ang pagtulun-an sa Christianity kay bag-o pagod. So ang ilang master kaayong kahibalo katud yung Jewish religion. Gatong dili pagkaon ng baboy, dunay pagpihig sa pagkaon, nga unsa pa na diha kinahanglan tulion. Pero hinoon nasulbad man to sa Council of Jerusalem. Kay katong nag-council man to sila. Gani mo man proof na to. Mo nay proof na to ana katuhuan na atong mga Catholic councils o Christian councils kay ang unang konsilyo gyud sa iglesia katong ang konsilyo sa Jerusalem katong nagdebate sila. Agi atong naay mga Jewish custom ba nga ipadayon pa bagihapon? No. Sa Christianity gipasabot nga naagi mga changes kay ang New Covenant, ang Old Covenant kinahanglan ilisdag bag-o. O nabagoy bag-o niya maura gihapon tanan. So doon na gani pang usbon. Di ba? Daan bag-o. Nya mayong kag bag-o nya parehas ra gihapon sa daan. No dili na bag-o. Mo na concept sa pagtuong Katoliko. Pero ang pagbag-o dili ma-automatic tanan agi anang hinahinay man gud sila magtugkad sa unsa ang New Covenant. Mo tong istorya nga si Pablo na error in judgment siya para nako nga gikasukan niya si Pedro nga actually strategy ra man to ni Pedro dili man to ingon siyang sayop iyang gibuhat nga nakigugoy-hugoy siya sa mga hintil. Sakto iyang gibuhat pero nadlok siya masuko tong mga Hudiyo wa pang kasabot gyud. Nga suko gyud sila nako kay nakigugoy-hugoy nako sa mga hintil. Kining mga Hudiyo masuko gyud sila nako munang gibiyaan sa niya ang mga hintil. Gibiyaan sa niya. Pero strategy na to niya. Parang dili mas skandalo, dili masuko tong mga Hudiyo nga wapang kasabot. Unsa gyud ang Christianity. So strategy na to ni Peter. So bali, dili gyud to ingon nga gibiyaan niya ang mga hintil kay nagtuo siyang sayop iyang gibuhat. Dili nag-reveal na gud ang Ginoo, nakasabot na gud to siya nga okay na. Sakto na iyang gibuhat kay ang New Covenant religion lagi langkob na. O bitang gituog siya universal o Catholic panglangkob. Alang nanistanan, alang nanistanang tao, alang na sa tibuok kalibutan mo na universal Catholic sa Greek, variant sa Katolikos. Itong gigamit diya sa Grolier Encyclopedia, di ba? Langkob na. Pati sa pagkaon pod langkob na. Duwa na isipong mahugaw. Dahil po ng biological nga kahugaw, spiritual lang atong ipasabot ani katong dunay gipang pihig sa pagkaon, sa daang kasabutan. Dili pa man to pang langkob tong daang kasabutan, so doon na pay gipang dili sa pagkaon.
Parehas po sa tao, doon na pa giisip nga mahugaw, mo na hintil. Pero pag abot sa inyo kubinan, dili na teaching ni Jesus Christ. Kaya pag abot ni Jesus Christ, panglangkob na, pangtanan na, sa to pa sa pagkaon po, pangtanan na, wala isipong mahugaw. So, ang mahugaw, sumala sa doktrina ni Jesus Christ, nakasintro na sa mga batasan sa taong maot. Di ba? Katong sa Marcos 7. So, mauna. So, pagkakita ni Pablo sa gibuhat ni Pedro nga, o siya kabantay nga, strategy ra to ni Pedro, para hindi masuko itong mga Hudiyo nga pa nakasabot sa kinatibukan dyan doon sa yung Christianity, kay bago pagod ang simbahan, bago pa nagsugod ang New Covenant teaching. So, gibiyaan sa niya, suko si Pablo, nganong iyang gibuhat to nga, sakto raman na ito iyang gibuhat. Di ba? Ako yun ang iklaro ninyo. Okay. Mo man na ilang gamiton nga passage sa Biblia sa Galatians 2 nga. Unsa ang gol pagkasanto papa ni Pedro gikasukan mang manggali na siya ni Pablo. Nga kung ato yung subton ang exegesis ana para nako sako lang ning speculation. Error in judgment to ni Pablo kay strategy ra man to, dili man to ingon nga si Pedro nibiya siya kay nagtuo siyang sayop ang iyang gibuhat nga iyang gibiyaan tong mga hintil. Dili. Nahadlok lang siya sa mga Hudyo kay wa pang kasabot. Di man gud gulpihon, di man gud pras gud anang bata, di man na diretsoon na tog pakaog binangkal. Gatas pa man gyud na. Ingon na parang dili masuko mo nang gibiyaan sa niya. Wala ka atik si Pablo. Although sakto si Pablo sa iyang point. Nga sakto ang gibuhat ni Pedro nga iyang hugoy-hugoy na siya sa mga hintil. Pero pagbiya ni Pedro, kay maulagi hadlok siya masukotong mga Hudiyong wapa kasabot, kayo. Nagtuo siya nga, gibuhat to ni Pedro nga, nagtuo si Pablo nga, gibuhat to ni Pedro kay, yung una sakto siya. Dili. Nga, niingon nga, kinanglan, biyaan ako ning kuhan, mga hintil kay sayop kong makigugoy-hugoy gihapon ko. Dili man na mo hinaso na ni Pedro. Iya siyang gibiyaan. Kay madlok siya nga, doon na siya gidipinsahan ba nga, iskandalo. Inana. So, sakto si Pablo in the point nga, na siyang hunahuna nga, sakto ratong gibuhat ni Pedro, nga nakigugoy-hugoy siya sa mga hintil, pero asa nasipyat si Pablo, tungod kay abi niya nga, ang gibuhat ni Pedro, gituyo to niya kay, nagtuo siyang sayop tong iyang gibuhat. Ngayang gibiyaan ng mga hintil. Sa ato pa, dito lang kay strategy raman to. Kung baga inani unta ingnon unta to dito istoryahon to ni Pedro sa Pablo nga Pablo. Ako raman tong temporary raman ni kay hadlo kom suko ni mga Hudiyo nga pa kay kasabot. Unsa ang Christianity nga langkob na tanan, mag-amigo na ang hintil og mga Hudiyo. Pero otro man sa Pablo na may strategy ni Pedro nga gigamit pong Pablo kanang sabtarago ng 1 Corinto 9:22. 1 Corinto 9:22. Nga nagingon si Pablo diha sa mga mahuyang nagpakamahuyang ako yang gitumbok diha katuman ng mga hintil nga wa pagyud kaayo nakatugkad. Ang mga Hudiyo nga wa pa kay nakatugkad sa unsa ang Christianity kaysa bag-o pa hinay-hinay man gug makat-on. Sa science, hinay-hinay man ta makat-on, dili man kay automatic bright din ta. Di ba? So, mao na. Si Pablo nag-ingon nga, dito ako o sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ako, para makabig lang nako sila. So na-strategy po si Pablo nga, strategy po ni Pedro. O sa ilang naalay mga misconception usahay sila ba? Di magkatakdo usahay. Natural tao, inana man ta. Bisan kung kita mga sakop sa itong simbahan siya, mag-away man po ta, magpikil po ta, kay magka-misinterpret ta sa itong mga style. Inana ragot. Pero united ramang gyapon to sila sa kasimbahan. Yun ang point. So, mauna. So bag-o pa ang simbahan, dili na automatic na biyaan day ng Saturday. Gani, katong namatay si Kristo, katong wa pa siya nabanhaw, sila ni Santa Maria, o pila,
kuan. Gibantayan man na nila ng Jewish Sabbath. Kanang Sabado si Kristo balik-balik labi nitong wa pa siya mamatay. Kay observant Jew man si Jesus Christ, ni girespeto gyud ang adlawng Sabado kay wa man mo ni Kristo paggubaan ng mga balaod sa mga ni Moses ang Old Covenant. Niani si Kristo aron tumano na mudang nga si Kristo kabantay mo, dili lang kay Sabado mo'y respetuhan niya as an observant Jew, hasta ng mga pistang karaan nga ingon ni Paul nga di naman ta obligado mga Kristiyano pag-observe ana, nasa Colosas 2:14-17, pero panahon ni Kristo gituman pa na, nagbantay pa si Kristo ana kay sige tambong og pista sa mga Hudiyo si Kristo, di ba? Tanan. Pero wa na magpasabot nga ang Old Covenant magpadayon. Kinaa may bag-o. So na ay term ang Old Covenant. Muna hinay-hinay man ang gipang usob. ang pagkaon ang pagdili gali pagkaog dugo gidili paghihapon nila sa Council of Jerusalem. Pero dili na Christian teaching kay si Kristo kung manudlo wa naman magtudlo ana nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo, gani iyang dugo iyang ipainom sa sakramentohanong pagi sa Juan 6. Pero sa Council of Jerusalem gidili pa na sa mga apostol, sakto ra man gyapon na kinaman sila authority. No? Pero dili na siya New Covenant teaching, Old Covenant teaching na nga mahimong i-abrogate sa mga leader sa simbahan, authority kanang binding and loosing, pagdili og pagtugot niya sa Council of Jerusalem gi-abrogate man nila ng kana disciplinary law man na. Timanan ha ang disciplinary law pwede mausob-usob by the authority of the church. Tuhuan na to ng mga council. Kung nituo ta sa Council of Jerusalem, tuo po ta sa musunod nga mga council. Council of Hippo, Cartago, tuo manggalin na mga Adventist atong Council of Hippo o Cartago nga 27 books ra ang New Testament. Konsilyo man dos mga obispong Katoliko. Di ba? Sa mga ang mga apostol wala biya magdeklara, wala biya nag-opisyal og pila ra ka basahon ng New Testament. No? Later bishops na biya, later authorities na biya nagdesisyon. Mga obispong Katoliko ba nagdesisyon nga 27 books ra ang New Testament. Wala naman ko'y tayo mga igsoon. By the way, kanang akong pasalamatan ang Cathedral Lector Ministry sa Lector sa Cathedral kay na-invite ko nila kagahapon sa ilang tigom. Salamat kayo mga lector. Si Lopi. Itong ilang nangulo kagahapon sa tigom. Salamat kayo sa inyong pag-invite na ko nga nakashare po ko ninyo sa inyong grupo. Salamat. O by the way, ang ako lang ipapas kay natoy nangutana ba sa akong cellphone number. Akong cellphone number bag-o na, wala na tong akong usa, no? Mao ni bag-ong cellphone number nako 0938375397 akong usbon. 093837 53987. Katapusang pag-usob. 093837533987. Okay, mo na akong new number. So, ano mga igong panahon, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong kami sa mga misis. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa? Hoy,